Christy og naa ko dinhi sa daan sa Colon para mangutana kung mutuo ba sila sa malas o swerte. Ali, atong susihon. Tuo kayo. Ano man? Oh, parehanin mamusta ko sa sweepstakes, sa swerte, sa sweepstakes. O namasin ba, so meaning tuo ko kay na nalimpad man ko ani. Wa man siguro yung malas og swerte, depende ra sa kugi sa tao. Tuo. Ano man? Kay kanang di malas ko day tinuod jud nang di malas, tinuod siya ng buenas o kuan kanang swerte. Dili. Ano man? Kaya depende ra man ni God good. Kay tanan ba nahitabo sa kalibutan kay nagdepende ra siya sa Ginoo. Whether malas ka or swerte, wala ra na siya. Wa story na lang kay wala ko ginoo ng malas, wa sa ko ginoo ng swerte. Usa ra kong ituan. Ginoo ra. And that's all, guys. Kamo, mutuo ba mo sa malas o swerte? Let us know in the comment section below and don't forget to like and share.